Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 26 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, delivery rider patay, laing duha ka biktima na angol human sa pagkarambulas mga sakyanan. Serbisyo karaban alang sa mga provisioners sa Paroles og Iligan Pamilya, Iligan City gipahigayon. Sa kauluhan, kaso sa leptospirosis gilaumang mutaas sa mga mosunod nga semana luyo sa mga pagbaha. Vice President Sara nangatarungan nga natunong lang sa Bagyo ang iyang biyahe. Kapin sa 203 milyones pesos nga kantidad sa mga agricultural crops apektado sa pakusukoso sa Bagyong Karina og habagat. Balita sa gawas sa nasod na diskubrihan sa mga eksperto sa Israel nga posibleng magtuklod sa pagkahimong tambal alang sa adunay ADHD. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon gitabangan sa International Christian Concern aron nga mapadayon ang iyang pagpakaylap sa maayong balita. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye o nasa balita din ni sa Iligan, dead on the spot ang usa ka delivery rider human nabanggaan sa usa ka Mitsubishi Montero alas 12:47 ang takna kagahapon sa udto sa Andres Bonifacio Avenue, Barangay Bagong Silang ning siyudad sa Iligan. Naila ang namatay nga si Elmer Balase, 30 anyos, minyo usa ka Ford Panda driver nga taga Mahiyahay ning siyudad. Sa inisyal nga report sa Traffic Division pinagi sa investigator nga si Police Master Sergeant Roel Bihag, gikan sa Tambo traffic light ang maong sakyanan nga gimaniho sa usa ka Sergio Apaon Andoy Jr., 48 anyos, minyo usa ka seaman nga taga Bahayan Village sa Purok 8 Upper Hinaplanon og paingon sa city proper. Sa pag-imbestigar sa maong driver, paspas ang iyang pagdagan gumikan kay mopalit kini og tambal. Apan sa paghiabot niini sa crossing sa Franciscan, nabanggaan niini ang atubangan kon nabanggaan niini ang atubangang bahin sa Kia Sorento sedan nga auto nga mitabok sa maong dapit. Human sa maong impact nawad-an og kontrol ang driver sa maong Montero og nabanggaan nini ang biktima nga nagtindog tapad sa iyang motorsiklo og pipila ka mga sakyanan nga nakaparking sa maong lugar. Nakaangkon usab og injury ang sakay sa Kia Sorento sedan nga nailang si Shalimar Bironilio Umbar, 22 anyos, single, usa ka estudyante nga taga Steel Town, Barangay Santa Elena. Kauban sa sakay nini nga si Christine Mi Claudio, 26 anyos, minyo og residente usab sa Rabago Subdivision, Barangay Villaverde nga gidala sa balay tambalanan. Samtang ang patayng lawas sa biktima gidala sa Kapin Funeral Homes. Porsigido usab nga mopasaka og kaso ang pamilya sa biktima ngadto sa maong suspect nga detinado karon sa Station 1 og magatubang sa kasong homicide, physical injury og multiple damage of property. Gipahigayon kagahapong adlaw ang libreng konsultasyon, libreng tambal, libreng ibot sa ngipon, libreng trim, alot og pakilay, libreng pagkaon, pagkuha og senior citizens ID, ingon man national ID og uban pang pagserbisyo gikan sa lain-laing buhatan sa LGU Iligan og nasudnong ahensya alang sa mga provisioners og paroles.
Sumala pa sa Vice President sa Iligan City Parole and Provision Association, nabati nila ang buhis sa katawhan sa maong serbisyo ilabi na sa tabang gikan sa LGU Iligan. Sumala pa usab ni Erwin Balientos, ang Chief Provision Officer sa Iligan City Parole and Provision Office sa Department of Justice. Unang higayon kini nga gihimo alayon sa 40th founding anniversary o 30th Provision and Parole Week. Dugang pa ni Balientos ang mga gipailalom sa parol nga napreso sa National Prison og nakaserve na og minimum nga sentensya. Sa higayon nga mahuman ang probisyon og parol period, ang buhaton sa provision and parole office og mo file og termination sa sentensya sa korte. Pamaagi kini sa DOJ nga makunhuran ang mga prisuhan og pagsanong sa plea bargaining o paghangyo sa korte alang sa mga first time offenders nga gamay ra nga gidaghanon sa droga ang nasakmit gikan kanila. Kasamtangan nga adunay natahong 800 nga mga probationers og parole sa Iligan City. O karon sa balita sa kauluhan, gilaumang mudaghan pa ang kaso sa leptospirosis sa mga mosunod nga semana. Luyo sa nasinatiang pagbaha dala sa mga pagulan. Kalabot ini subling mihangyo si Health Secretary Ted Herbosa ngadto sa publiko nga likayang buubog sa tubig baha. Gitambagan usab sa kalihim ang publiko nga dili maglangoy-langoy sa baha tungod kay hugaw kini og dili kini swimming pool. Angayan sumala pa niyang pagadid-an ang mga bata nga magdula sa baha. Gipatina usab ni Secretary Herbosa nga dili makatakod ang usa ka tawong nataptan sa leptospirosis apan nakuha ang sakit gumikan sa bakterya gikan sa tubig baha nga adunay ihi o hugaw sa ilaga. Dili lang usab sa baha nakuha ang naasoy sakit kundi bisan sa mga lapok. Busa sumala pa sa kalihim ang pag-inom og prescriptive antibiotic alang sa leptospirosis sama sa doxycycline nga mao'y pamaagi aron mapugnan ang sakit. Apan ang pinaka-epektibong preventive measures mao ang paglikay nga mosalom sa baha og mintinahon ang kalimpyo sa palibot. Giawagan usab sa Departamento sa Panglawas ang publiko nga magmatngon sa pagpundo og tubig aron malikayan ang dingge ingon man ang electrical wire ilabi na sa live wire aron dili makuryentehan. Gilayong nagpatinaw si Vice President Sara Duterte sa nga natunong lamang og dili tunuyuan ang pagbiyahe niya sa ilaang pamilya panahon sa bagyo o habagat. Sumala pa sa Vice Presidente, kanhi na kining gikatakda sa wala pa ang mga pagbahang epekto sa daotang dagan sa panahon. Kamaturan nini adunay travel authority sumala pa niya nga gipagawa sa Office of the President niadtong Hulyo 9 ning tuiga. Giwig siguro usab nini nga bisan wala siya sa nasod, milihok paghapon ang iyang buhatan aron matabangan ang mga apektado sa kalamidad. Nagpasalamat usab kini sa publiko tungod sa pagrespeto sa iyang privacy ug sa mga miyembro sa ilang pamilya. Mukabat na sa 203.38 milyones pesos ang natalang danyos nga gibilin sa nagkahiusang epekto sa bagyong Karina ug habagat sa sektor sa agrikultura sa Pilipinas. Base sa pinakaulahing datos nga gipagawa sa Department of Agriculture, DRRM Operation Center, napiktuhan ang mga humayan, maisan og pananom sa mga high-value commercial crops sa lain-laing bahin sa nasod tungod sa halapad nga pagbaha. Gilangkoban kini sa 10,688 ka hektarya sa mga pananom, samtang mukabat usab sa 2,574 ka metriko tonelada sa mga pananom ang nadaot. Moabot usab sa 9,198 ka mga mag-uma ang napektuhan sigon pa sa Department of Agriculture. Kini ang nakuha nga taho gikan sa mga Department of Agriculture Regional Field Offices sa Sentro
Central Luzon, Mimaropa, Western ug Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Soxargen ug Caraga Regions. Padayon usab nga ginahimong field validation sa Department of Agriculture bahin sa epekto sa bagyo. Samtang padayon usab ang pagsulod sa dugang pa mga report gikan sa field office nini. Una nang gisiguro sa ahensya nga nakaandam na ang hinabang nga ipangapod-apod sa mga biktimang mag-uuma. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nadiskubrihan sa mga eksperto sa nasod sa Israel ang usa ka parte sa utok nga responsable sa pagkontrol sa alertness level sa tao. Tungod nini, nakaabli kini og posibilidad nga makahimo og tambal alang sa katawhan nga adunay atensyon deficit hyperactivity disorder o ADHD. Ang nasong parte sa utok nga gitawag og claustrum gitun-an pagpadayon sa mga eksperto aron nga masabtan ang gamit ini sa lawas sa tao. Dugang pa makatabang usab kini aron nga masabtan usab ang mga kondisyon sama sa OCD, schizophrenia o drug addiction. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ICC ang usa ka Kristohanon sa India pinagi sa iyang tailoring business. Nahimo usab ang naasong Kristohanon nga dakong kabahin sa Bikes and Bibles program. Hinungdan nga daghang mga katawhan ang iyaang namasangyawan sa maayong balita. Kasamtangang bedridden ang ihang bana, hinungdan nga gibuhi niya iyahang tibok pamilya bisan pa sa iyahang kalihukan sa ministry. Nagpasalamat ang nasong Kristohanon sa International Christian Concern tungod kay makatabang kini alang sa panginabuhian sa ilang pamilya. O karon sa pagbanabana sa dagan sa kahimtang sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon, sumala pas pag-asa base sa gipagawas nga available data karong buntaga ang low pressure area ana kini mahimutang sa gilayong 1035 kilometros sa sidlakang habagatang sidlakang bahin sa Mindanao, samtang ang hangin habagat ang makaapektar sa Luzon ug Visayas, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Bataan, Zambales, Pampanga, Benguet, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ug Visayas ang makatagamtam og manag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa mga patak-patak ka mga pag-ulan epekto sa hangin habagat. Ang Mindanao ang makasinati og manag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga pag-ulan karong adlaw epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangkos sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:38 ug mosahop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsimbiya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.